Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Honghong ni Maruma. Mahimo ba, Tony? Ayaw na pangigi kang Gabriel? Uma siya manghilabot ni mo. Wa ko mangigi na, pasingitan ko na. Ay, siya pasingiti. Uma siya manghilabot ni mo. Di ko mangilabot ni Gabriel. Kung mo sugot ka, nga ihatod ka sa Villa Alpamero. Gano'ng interesado ka mong magsigibalik sa Villa, Tony? Uy, yamat raw da. Nain kong tuno si Masultian. Natural nga grahan kong mo adto tungod ni Marla. Kaha? Wala ko kayo tuno sa imong pagtubag na ako. Wa ko kayo si Masultian. Uy, Tony. Wa ka kahilaing tuyo sa Villa, gawas kang Marla? Unsa? Magtaro ra di Masultian, Gabriel. Ikaw mo ditig pasingit noon. Nangutaan na lago, Tony. Kaya tingalig doon na kay laing tuyo dito sa Villa. Kaya nga naman eh, unsa? Ha? Nga naman eh? Unsa may ginudahan imong nga lain akong tuyo sa Villa? Ha, Gabriel? Ikaw ang makatubagan ng imong gipangutana, Tony. Gabriel, dali na. Mamaya ta din hi. Dali na. Marla, ako'y hatod ni mo sa Villa. Kami ang silingan si Gabriel. Busa kami ang angay magkuyog sa pagpamauli. Gabriel, dali na. Uy, Marla! Marla! Didap. Giro gini Gabriel. Sige ang ipapura ni Marla na yun. Ngita cukup pagi nga mawa sa kung taan ka na si Gabriel. Niya na kita sa inyo, Marla. Mulaos lang una ako sa ubusa kay mubalik pa man ko din sa Villa. Nganong mabalik pa man ka, Gabriel? Ha? Akon. Basin kung doon na kapailaing patabangan ako. Ayaw na. Lahos na lang sa inyo, Gabriel. Gusto sab ko mo pahuway. Sige. Paway na lang. Og salamat nga wa ka mo tubay ni Tony kaganina, ha? Sige, paulit na sa inyo. Sige. Klaro kay sinultihan ni Gabriel. Doon na sabot pa sa puti niya. May gidudahan siya ni Tony. Gabi na, Gabriel. Lakaw na sa Villa. Lo, kining gikulbaan mo ko, lo. Dili ka mahimong kulbaan, Gabriel. Sa ako nang gikaingon, gamay na lang tagpanahon. Kanang imong sinultihan ang nakapahasol og maayo na ko, lo. Murag yung kag dunay kaaway nga gikahadlukan. Gusto ka. Makamog na tagaway nga lisod tumbahon kung mauhay na ta. Husya man. Nagsige pa bag sikit ni Marla ang itong nga iring? Ha? Ang itong ering? Oo. Lo. Gabriel, pangitag paagi nga mapatay ni mo ka ng maong iring. Sige na, lakaw na, pandali! Nakatupan ko din sa sofa. Masakay ko sa taas. Minga na ka din sa sala. Marla. Oh! Niya na sa pagtingog ka. Marla. Di ka tinuod akong nabati. Una-una talaga. Dili tinuod ka doon ako'y nabati ng hungog. Marla. Huna-huna ko lang niya. Dili ni tinuod. Huwag ko'y napati. Huwag ko'y napati. Pahawa sa kondungan. Pahawa. Dili. Susunod ka ang mga
Hilom! Hilom lagi! Hilom lagi! Marla? Marla, yung sanang ko ng imundugan. Kasi dito mo, imong ko ng gisingang bunlot. Hindi ala sa maghunghong pa. Nagsaba-saba na sa kundunggan. Dili lagi ko. Marla! Uno na sila imundugan. Nagdugo na! Babawaan siya sa kundunggan pa. Ha? Babawaan siya. Ako sa may papahawaan ko. Ha, Marla? Ang hungong lagi. May gisugo siya na ako pa. Oh, Marla! Ayaw pamati ang mangungo. Ayaw pamati ah. Ibo na rin huna-huna. Kinalam mo concentrate kang maayo. Huna-huna ang huwag kinabati. Huwag ko'y nabati. Huwag ko'y nabati. Karang, sultihin man ko galingon nga huwag kinabati. Dili na ko ini pa. Dili na ko. Marla! Asa ka ba yun? Mag-usap ka na sa kusina. Oh, kinalamasundan ko siya. Tingnan pa ko na siyang dautan. Tingnan iyang abison niya dungkan. Marla! Marla! Kung usap na nabati mo, di na tinuod. Kinalamatukan mo ang bisan unsa nga mahuna-hunaan mo. Marla! Oh. Marla? Wa siya nilis kusina. Marla! Marla! Oh, si Manang. Pukawon ko si Manang. Manang! Manang, pagbata. Pagbata, Manang. Pagbata. Maning, naunsa ka ba? Nawa na sa kalit si Marla. Manang. Ha? Nasab? Uy, kinuo ko. Naunsa naman ang anak mo, Maning. Nagsige naman naghatag og problema. Ayaw na lang pagyaw-yaw di ha. Ayaw na pagyaw-yaw. Kinala ato pagkitaon si Marla. Oh, kinsa makaning nanuktok? Mulakaw na rin ako na pahingon sa Villa. Kinsa kay... Noy Maning? Gabriel, nawa na sa si Marla. Ha? Usay? Tabagi ko pagpakita ni Marla. Oh, Tabagi Noy. ko. Oh, pabuta ko diha. Mag-jacket lang ko. Asa naman sa kapahingon si Marla? Manang! Manang! Ay, basta si Manang. Di man siya last nga nakita ni mo, Noy. Kung, nagsulti naman mi. Nakatubog ko siya din sa sala. Ug sa pagmata niya, nagsinisig abog sa unsa man iya nabati. Oh, unsa? Asa mo ka siya ron? Ato siya Asa mo ka na ito pangitaon, Noy? Tabagi ko. Ay, wag yun. Wag yun si Marla dinisud sa Villa, Maning. Noy Maning, natanaw na ba ni mo ang CCTV camera? Oh, Tod. Ang CCTV camera nalay, wala ko matanaw. Dali, Gabriel, atong tanawon ang kuha sa CCTV camera. Mga 20 minutes ang nakalabay. Dalis kong kwarto. O ikaw ba nang susiya ko bang kwarto, ha? Kung wa pa matuog si Marla. Ay, dong Maning. Mikalit na sa di siya under, Noy. O, Gabriel, may nabati na sa bisang hunghong. Unsa? O, ka Hunghong? Oh, pero, niya ang magsulti. Ato na i-preview ang kuha sa CCTV camera sa kusina. Wait, tagdala natin magkuhang ang gulo ni Marla. Sa dahil niyang gawa sa gika sa kusina. Unsa maging maka patrigger anang iyang sakit, Noy, no? Huwag ko mahibaw, Gabriel. Naglibog sa kung ganong kalit siya kausap. Noy, doon na yun nakapatrigger anang iyang kausaban, Noy. Doon na yun. Ana, nara si Marla nga nagkatuog sa sala. Oh, nahinanok lang siya maayo, Noy. Oo, maunang unang kuha. Mga sayo-sayong gabi pa na, Gabriel. Akong i-forward, ha? Sige, Noy. Noy, stop, Noy. Di lang, kana. Bilimbag si Marla. Nagkamatan siya. Miduol ka, Noy. Mauna nang unang higayon nga. Kalit siyang nasuko na ko. Nagsige na tuod siya bira sa iyang dunggan, Noy. May nabati siya sa iyang dunggan, Gabriel. May naghungo niya.
Midaga na siya. Mao ka nahigayon na nga bisod siya. Ug siya gisundan ako siya sa kusina. Uwa na siya dito. Oh, kaya sa kusina ni. Mao na na. Oh, Oh, tanawang kuha sa kamera sa kusina ni. bisod siya sa kabinet sa kusina. Noy, ato siya antuon sa kusina. Tara. Dili ka lang, Gabriel. Ha? Ako naman ito naman sa kusina. Dili ba yung nga magkakita siya ni mong ganiya ka? Oh, kana mo ang kabinet ang gisudlan ni Marla. Oh, shh, madam. Hinayang tingo ka. Ayaw pagsaba. Maning, nganong nagsige ka magtuto ka ng kabinet sa ubos sa butangan o mga lamas? O kanang kalan sa uling? Naadya si Marla, madam. Unsa? Uy, kaimposible ko na ng imong gisulti. Sigurado ka nga naadiha si Marla. Oh, madam. Mao ka na nakita na ko sa pag-preview na mo sa CCTV camera din sa kusina. Pero, aron ato ba siguro? Ako na ablihan ng kabinet. Kadiyot. Abli ng kabinet. Oh! Dili! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.